Swerte talaga guys, hindi kami na timingan dito na pagbagsak. Kaya kung na timingan kami, sus, nandyan si Happy Aunt TV sa ano, nandyan si Happy Aunt TV sa sasakyan, yung anak namin, si Baby Princess, ako, at yung isa namin kasama. Sus, kung nagkataon dito. And guys, tingnan natin yung place na bumagsak na dinaanan namin nung Lunes ng gabi. May buntag. Unsa ning orasan na hulpa? Wa gid mi kakuan na nag-unsang Sa oras uwan do. ra. Lunes no. Basta kani pagkahulpa gyud. Kusog kaing uwan. Lunes unsa ning orasan na hulpa gyud? Kana ka kuno tindahan lihana do. Dali ay tag-iya mo ay. Wa kuno sila kahibaw guys unsang orasan na hulpa. Niagi mi diri Lunes sa gabi. Kusog kay nig tubig diri. Oh, perti kusuga. Diri. Anang Sao mi dinhi tubig. Oh, anang Domingo, nalusno na ni siya gamay. Ani ba murag sama lang ani ba? Pero Unsa ta niagi diri boss? Lunes no? I don't know. oh, pagka Lunes, Lunes sa alas 8 diri mi agi. Kusog kay nguwan. oh, wala pa na gaskuan. Wa may kahibaw kay tubig man ni dinhi. Oh, tubig din ni mo na to na lusbo na gyud ni siya. Grabe lusno ah. Dito kami dumaan nung Lunes ng gabi. Pero kwa Domingo, nakuha na ni siya. Oh, kana ni Bigay na. oh, bigay na ni siya. Pero dili pa jud sama ani ba nga lusbo na jud. Dito kami dumaan guys nung Lunes ng gabi. Maraming tubig dito. Oh, grabe oh. Lunes ng gabi, nung pagdaan namin hindi pa siya bumagsak. At buenas talaga, swerte talaga namin kasi hindi pa bumagsak. Ang buntag, unsa ning orasan na lusno pag Lunes? Domingo na sokon. Domingo. Niagi mi diri Lunes alas 8. Sa gabi padong mig barili gikan mig bourbon. Dili pa ni. Bihin na pagabihin na lusno. Tubig ni dinhi pag-agi na mo. Ya, unsa orasan ni na dili magian na? Kuan. Ato yung pagkuan to sa Domingo. Domingo. Katong anak pa siya, gamay pa kayo. Di pa kainin siya ano ubos. Ano ni dako Ni usab man tug uwan. Oh, Di siya na ana na gyud ako. Lunes nya. Ito kanto na. grabe ha. Sus, grabe delikado ha. Lunes gabi kusog itong uwan. Lunes sa gabi. Martes amo na pagkahugno. Martes. Diri na ning tubig nga ana nga re? Agi? Wala. Diri na ilawom agi? Anay unan. Ah, Pero tubig mata ra usa po ni agi asa nang nalako. grabe ha no. Wala mo sila siya di bahan. Tinambakan ra ni sa una diri. Oh, tamba. Pang ni sona dire. Yung tabakar lagi. Di gikan tubig diri sa babaw padong diri wala. Way tubig ni agas diri. Hulpa ra gid siya. Biya kuyawa sa. Nang kanang des at bambayan. Na may imbunal diri. Ana na ni kuan dia drainage dayon labay diri. Pero karsada lagi na ano, da ano nya kitabunan ra. Marang sada. Diyan kitabunan ra. So grabe. Swerte talaga guys, hindi kami na timingan dito na pagbagsak. Kaya kung na timingan kami, sus, nandyan si Happy Aunt TV sa ano, nandyan si Happy Aunt TV sa sasakyan, yung anak namin,
si Baby Princess, ako, at yung isa naming kasama. Sus, kung nagkataon dito. Asa? Ang Kanang siya pa yan. bihasa? Adara. Yang tubig wala na abot ni agi diha. Dihang abalay walay tubig. Wala gid magbayo. Wa magbaha. Ani hulpa ra siya. Para gid sa dito. Takuyaw so. Una ni gamay pud ko sa igor ang likin nga ni. Nga pagka Asa nyo dong diri nyo? Kani. Ikaw dyan kay bawag yun ani. Kami doon mama na. Siya wa ito katuog kay sige magkuan ko na. Ikalit ra gid siya gatagag yun. Tagak gid siya. Pag human sa ungan tagak. Nga pag Lunes tagak. Mahantod pag Martes buntag mo na siya. Didako nagmaayo. Na naapil na damo. Adara dako kaya. Sa grabe ha. Way tubig pero hulpa siya. Wala, wag gid Nalanay siguro ilaw man isa. kasi tunaw. Lata ang law. Grabe ha. Sus, lingiga. Nus-up ka ni matrabaho? Dugay pa na, balik ko madali sa mga geologists. Kailan surbihon. Oh, tanawan pa mo gini. Dream sila gahapon ko, dagagi yung mga engineer. Nya. Nakatubaga. Wakatubag sa ngano? Kuan engineer sa kuan DPWH? Geologists, patabang sila. Tabang. Manam sila, balik daw sila karon da kung sa DNR. Wala pa man. Inaibuo mo sila gon, ambot ito, layo kayo. Ang Liki. liki? Abot ang liki nga to sa layo. Dito sikyo pati mga pagyan. Dagko kayo dito gani. Wala ambot. Pero way linog na feel ninyo. Way linog niya, liki dito sa gulpa. Wala ilinog yun. Uwan ra gito siya. Basig na ani kuandri waterline. Ilaom ba? Mo gani ang Gisigihan pagpaagi lagi no. Piyog mahulpag sa mot, dagko kindam truck. DNR may giwat ani kung sa ilang. O kana na oh, nya uy siguro humok na to didto. Daghang kay mga agin dagko. May gabi hiner ang uwan. Di pabalik gyud sila. Pabalik gyud gabi. Delikado na daanan guys oh. Kasi nga mo dong. Limar. Alimar. Si Alimar guys ay siyang nakakaalam sa nangyari dito kasi ito pala yung tindahan nila tapos yung bahay nila sa baba. Yung liki daw, yung guhit ba? Malayo daw mga pila ka kilometro? Kuan gisukod lang hapon mga hapit 300. 300 meters? Tataas ano? Tuyok to ta na. Grabe ha. Na kamera say nasuod. Ang uban wa, Wala. inyong bay okay ra. Okay ra man. Diha ba ilaw walay Direra ni agi kilid. walay mga liki diha sa inyo tungod. Wala. Super si dar. Grabe ha no? Sus. May lagi na ni magsiguan, murag kawanon sa duwa. Ano sa lagi gabi lagi ha. Nya ka mo wala ra mo kurati aning inani niya mo anak ato. Wala. Kay pag una ni dire wala pa na siya maunsa. Wala pa matandog dire ba? Moto wala ra me. Nya pag kuan ato Lunes action na si dar. Nga ato pag Martes nakita na namo nga dako na kay ana daan sa kita. Moto gipa namin si engineer mali niya. Pagpit. Nya gipapakpit mo. Pero gabi wala ra. Sila ra mama nga kami nagbilin kami sila kay isod na biyaan balay. Tiyog mo ana sa. Mo yakka ang balay ba simbako ba kay ni yakka am gani oh. Sirko lagi. Grabe ha. Gamay video kay ni pagkuan sugod. Gamay kay liki pero nakahibaw na mo. Oh. Gagi ko picture na pag pirmiro. Ano na to? Ma-upload ra ba ni sa Happy An TV? Muhang gon. Kasi nga nimo Elmar Alimar Federico sa Barili pa man nino. Barinit. Kuha ni siya Taluot? to Talot. malulos. Malolos pa rin, Malolos Barili. Dra ay. Gamay pa kay na. Oh, gamay gid ay. Pirmiro ni siya tong uwan-uwan na wala man gina magbaha dia oh. Na. Nya pag ikaduhang adlaw kanina siya. Na. Gamay pa sig kuan ba distance. Na. Matikangan pa karon na mo na siya last. Grabe ho. Asam tong last. Namo ni sa ubos ay. Nagko ka dito.
Yan ang liki ah. Na, Ano sa Facebook ni mo dong? kuan. Kani ay.